sa kaawit. Maayong adlaw kaninyon tanan nga mga sulking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgalan ko sa pangan nga Jane. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Same Ground. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon no kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City ang ato matatampo nagdasangan nga Jane. Uy, Day. Uy, nabi makigila-ila ni mo. Ha? Kisa man day? Tagalaing section man na, Day. Mao ba day? Oo. Ingon ka dito siya, Day, nga makigistorya ko no siya ni mo inig pamuhi sa tong klase. Tungahan na lang, Day. Pero buutan na sa baya to. Sige day. Kuyoki ko ha. Day, to aras siya unahan, oh. Anhin na lang ko, uy. Ha? Uy, lang kong piyae din ni day. Uy, kuyog lang tapaw. Ha? Ayaw na lang, uy. Ikaw na lang. Kaya for sure, di ginakasulti siyang tuyo ni mo kung naa ko. Sige lang, good. Maghuwat ra ko ni mo din eh. Bantay ka ha. Ayaw biya paglakaw din niya. Huwat agad ko. O, gani. Lakaw na dito ka. Basi ganina na ang nagpaabot ni mo. Hi. Hello, Jane. Thank you, ha. Ngayon mo kong gitunga ron. Okay ra, uy. Unsa di ay nga ni mo? Para pod fair ba? Kaila ka na ako. Inya ako kaila ni mo. Ako na si Roy, Jane. Roy. Unsa di ito yun naman ako? Jane, pwede kong manguyab ni mo? Ha? Ito, Jane, at tinuod. Since first year high school pa ta, class na kay ko ni mo. Hangtod na lang, third year high school na ta. Roy. Dala ko chance, ha, Jane? Roy, nakalitan kayo ko sa akong nadungog. Takailang una ko og time para maguna-una, ha? Wa pa din mo gisugot si Roy, Jane? Wa pa day, uy. Ako sa siyang ila-ilahon og maayo. Jane? Nakoy na sa inyo, oh. Oh, hala, uy, ka-sweet, uy. Maayo ta pagpermi ni, no? Apil pag ko sa budget. Pagkatigom-tigom ko sa compound, ani, Day, kung magpermi. Uy, day, hilong, uy. Mauwaw tang Roy. Okay na, Jane. Way kaso na ko nga, magkagasto ko na ko. Basta, kanonete ka makita. Hala, uy, ka-sweet. Sige na, mga na ta. Ay, abot ba day, uy? Mura man hinuong kong nahambugiruan ni Roy na tukay. Ha? Ngano ko, Tay? Ambot day, uy. Sensitive ra bagid kaayo kong mga hambugiro. Pag sure diha, Day, uy. Ingon mo gid siguro ni anang mga lalaki, Day, uy. Magpag-good shot man gid sa babae nga ila magustuhan aron lang sugton. Day, Mga ko pa ni mo, no? Imo na lang nagsugton si Roy. Sige ka. Maunahan gani ka, magmahay ka gyud. Tinood ka, Jane. Imo na kong gisugot. ole kay Roy. Gisugot na ti ka. Salamat, Jane. Salamat. Dali pa ikay ko karoon nga. Imo na kong gisugot. Roy, ay lang kayo kong kaksa, please. Tingalik doon ay makakita na to. Sorry. Sorry, Jane. Dali pa lang kay ko. Basta, ayaw bayag yung kong binuangi, ha? Isaan ako. Dili ko magbinuang. Sali ko rin mo, Roy. Uy, ate! Ay, Vince! Roy, akong mangod. Distansya lang sa takitingali mo sumbong nilang mamagpapa. Nibaw ka na, dili pa biya ko pwede mag-uyab-uyab. Sige, Jane. Huwag problema. Mauli na ko, Roy.
kung di ka mamagpapa, nga naguyab-uyab na ka, ha? Hoy, Vince, ay pataka ha. Dili to na ko uyab, no? Di ka ko, yati. Igakos bang gani ka to? Oh. Sige. Aron di ka itumbong, ni na mamagpapa. Tagay ko, 20 ka dedlaw. Unsa? Dili ka, kaya sumunda ka. Nga, pa! Shh, Vince, sige na. Hatagan ka 20 ka adlaw. Basta lang sultis sa magpapa. Yes! Ganda ba? Bati asag na nga to imong uyab, ti, oy. Hoy, Vince, sobra rasad ka ta. Kay bati bida asag nang. Vince! Oh, Jane, kumusta man imong pagtuon? Okay naman, ma. Tingali beg nag-uyab-uyab na ka, ha? Imo lang gitago na mo. Well, good. Doon na rabatay kasabutan, ha? Nga dili sa good mag-uyab-uyab, Jane. Na, malintian gigan ako. Nagibitaw, mata. Oy. Tinuod ka, ha? Tinuod ni Jane? Ha? Na ay mga nanguyab ni ate sa school, mapa. Pero buotan magano si ate. Wa man niya gisugot. Sa difference magano siya. Pahinti, ha? Dali aras panahon, no, Jane? Mag-usan dito katuig. Maulagi. Salamat, Roy, ha? Nga wag yapon ka na usab. Mahal ti ka, Jane. Og dili may tabo nga pasakitan ti ka. Gamay na lang ukuhang mo-graduate na kita sa high school. Nya, mag-college na ta. Padiyas ka pa tayo eskwelahan in college, ha? Sige ba? Day, nabi ako doon transfer din sa tong eskwelahan. Chicks, kuno kaayo. Maubatay? Nganong nabalhin man ko, no? Ingon sila, daghan ko no violation si ang previous na eskwelahan. Buguyon man kuno. Maong gi-terminate kuno dito. Mao ba? Classmate man siguro nilang Roy, Day. Pangutan ako, no? Mao ba, day? Si Charlene. Kailan na day mo? Oo, uy. Friendly man siya na mong tanan. Dili siya lisod nga sa ulon nga higala. Nga naman, nagsilos ka? Ha? Uy, nganugod. Sabi na ko, nagsilos ka. Salig ko nimo, no? Nebaw ko nga dili ko nimo pasakitan. Salamat, Jane. Kay salig ka na ako. Day, naibaw na ka? Noon sa man, day? Lakot mo ka itong principal nilang Charlene, Day. Katubang transfer, eh. Kay naggating man sila. Uy, mao ba? Problema na nila, uy. Problema sa nimo, no? Ha? Nga naman? Apil si Roy sa nagkating classes, Day. Di man ka? Nangatkat gid ko na sila sa gate. Bisag ibadlong na sila sa guard. Pero padayon lang gyapon. Tinuod ka, day? Roy, nga naman eh. Sukad lang naabot ng babayhana. Gasigi naman lang kuno kag kating classes. Sorry, Jane. Roy, dili ni para na ako. Para na sa imong kaugmaon. Dili man ta kaingon ana. Pero nga nang karon, lahi naman kaayo. Tugari ko sinuod. Naibog ka ba ng Charlene? Uy. Ibog taon. Cool off lang una taroy. Pagpag-usa sa imong kaugalingon. Maluoy ka sa imong mga ginikanan nga mo'y nagasto sa imong pagtuon. Nga nagtuo sila nga nagtarong kang na eskwela dinhi pero di ay nagbinuang ra ka. Jane. Uy, Day. Aha ka ning Roy, no? Mas nisamot man hinuon si Roy kabugoy, uy. Liman ka, Day. Na mga storya-storya din nga. Uyab naman din na silang Charlene, uy. Ugang nakaahak. Kay kang Roy kuno tanang gasto every time mag-inom-inom sila kauban ang mga barkada. Mao ba, day? Di ba, cool off raman unta mo? Oo, day. Pero kung tinuod man gani ng imong giingon nga uyab na silang Charlene, dili na ko angay pang makikistorya niya, day. Buwag na lang gudretso. Day. Tinuod ko di ay. Uyab na ko di ay sila si Roy o Charlene. Sweet kayo silang duha.
Sakit kayo akong dugan. Habi na kung dili ko ni mo pasakitan, Roy. Habi na kung mahal ko ni mo. Bakak ra di ay ang tanan. Sakit ba yaon na hunaon, nga wa mi magkadayon. Pero basin dili lang gitingali kami ang gitikana sa Ginoo alang sa usag-usa. Ni-graduate ko sa kursong BS HRM o naanasad ko'y uyab. Nakabalita ko nga sila pa kuno gihapon si Roy ug Charlene hangtod karon. Og mabdus kuno si Charlene sa ilang first baby. Dinhi na lang kukutob og daghang salamat RMN.